Hi guys, good morning. Welcome back to my channel, Ate Sim Vlog. Please subscribe my YouTube channel guys. O, karang buntago guys. Gigo man ang inyong lingkod kay nag-exercise ko sa iyo sa buntago. O ako lang ko naman exercise. Nangita lang tiyan o laoy. Nipalit ko gapon o kuan. Kanang tanong ko nga fresh pa dyan siya. Sa karong kaya maning mara na siya na dumiklay kay. Alis ang isod sa ref. Unsa. Kalimot ko nga, nipalit mo ko godas nga adlaw og talbos sa kamote. Ganas ba? Nandiya niya, presko pa man dito sa ref. So, ako ni silang i-combine karon. Kaya ang ilunod sa hoang kanang kuan. Ilaw oy kay. Ilutom ko. Nandiya. Dara. Ako na kabukalo ni. Yeah. Mani ang kuan. Tubig. Tapos, ano na kinagluto ko. Paksiw nga. Tilapia na presko. Kuan pa na sa presko nga tilapia guys. Tapos karon ako na hagpatan niya. Gulay ka ng ilunod at sugas. Kaya igutom lagi ko guys. Ayun. Natapinan niya ang kuwan eh. Dami kagutan guys. Mga naman ni pagkaroon sa mga pobre. Pobre nga ligaw guys. Ang palakas niya sa katawan guys. Kay labi na sa mga idaran. Parehas na ho. Nanay mga gibati sa lawas. Kinahanglan na makaon ng talbos ng gamot eh. Para kuwan. Para di maluya. Pero sa doktor pa. Mas lamig ang mukha o daghan buntag. Bawas-bawas na lang sa kanyang ito kay ang buntag. Manggod ang atong trabaho, busy ka sa matag-adlaw na itong trabaho. So, kinahanglan dyan ang mukha o dyan para natay kusog. Hindi tama, lodya. Diyag ako kay marama ko ughon kay perting abog lagi dari guys. Kasi pag manghinglo ko sa gawas, maninghig ko pa ang abog na asigya ko abog kay bisan siminto ag kuhan guys. Kana na ay kasada datos gawas. Pero naman construction dari sa pilit. Wa pa naman guys. Bawa na sa panamahuman. Hasta kang laga, iubobo na. Kaya nangyari. Pero kalis ginawa man po kung hinong panghilanata. Ubura, ka na ng mga allergy ba? Bungaras. Mga laok marag na puno ng sabog. Sa mga kuwan. Mga ngali mga sa aukan ang nalaman din gulay karang butago guys. Para kuwan. Magulay naman po sa para siguro eh. Magpana po. Muna or putok. Putok nga init paghapon maragit bungha na pagkos kuhan guys kanang ay sila nani loto ay sila loto para buntag loto daw ang bisit ante agad gabi aras tigawang laro yan tigabagsit dari kay sobrang tihit jaga ko guys hinahingan ko pamita o trabaho na lain ang lakadag ka pagdilo eh atay pinamay adamot kumakuhi yung oras bayad utang sa SX loan guys, inuuwa pa ko magbayad. Pastilan dolor. So kari pastilan dolor guys. Kani kay manabsag at tanitang kong kay parang kami anitang ko. Presko. Tanitang mo ay kay sayang. Buka na guys, nagmaho na kahong sabaw. Buka na litak ang para arihan man lang ilono direkto guys. Ang kari ang tukog. Kari ang tukog. Ilonod. Ay pastilan in guys. Diba? Magluto ng taog chikog yun, ganun lang guys kadali okay kuhan bukaan ang tutuan bukaan ang sa tutuan nalaw eh bukaan siya karon na nana sa potassium low ubos og potassium muka ay ka bukaan siya karon so kung ilaw oy sa una artikadyo di bukaan sigtagaan sa bisa ipadapin ng utang kay gusto rin sa mga sigitan pagkaibaw niya dyan, luminoglobin siya yun na sa bulog niya, kinangamukan siya sa gulay para kung gusto pa siya mabuhay ng kalibutan o di, pag-uli itaan sa gulay inartis pa siya pero maura trupi dyan katambulkan ang gulay sige, sa gulay, uol din sa utang guys, kada adlaw daw maka, uol pa doon, tamaran ko pero mag-utang lang siya ko para sa isang kaadyohan mga dapat magpasalamat siya na ako guys siya habang hindi man lang ka magpasalamat legit ka magpasalamat pagkadamag siya ka magpasalamat kadahan siya na deserve kaya iwa man siya deserve kaon na siya na pigrasa ay hatap sa salinan na tatunggay ang ginlo awaki magpasalamat iguang na wala ni di ka malita yan hindi ka magpasalamat kaon ra kasi ka ba makaon siya di ka magpasalamat ano yung kababit kaya iguang sa karong guys ano yung pagasan guys ano yung ilo sa mga dahil kalito mo sa kamay guys nagkatutuan ni wala niyo kuhan kaya nga yun na guys anong ilunod sa ang kuhan hindi naman mahahati ang kuhan kaya na eh
Ano tiplahan guys? Okay, bukal na. Ang ganod, ang hamtang way. Yun, ang laway nga way subak-subak guys. Lalitaw ang tangay. Pugloy Putli, ang sibuyas guys. Nama dengan sibuyas, tidak ada nah butaman. Kaya dali mapanas. Yummy na. Yummy. Paman ito. Tapos, balik ka na naman si Arma, wala namang tulo. Ang kuha nga si balik si Ar. Si balik si Ar. Ayun. So, ang lolo ko nga guys, malapit na kami sa ang tuko guys. Ayun. Alright na. Okay, alright. Campong fresh na fresh. Okay guys, campong fresh po tayo guys. Ano, hindi naman. Limpyo man dito, kaya umulan na. Kaya lang dito. Around shore.